day gyapon lugar. Oh, murag. Ana gyud kanina ata kay murag. Dool ra ito video. So mawaw ra man tingali. Ora malay. So good nagbugnaw. Dere? Ah. So wala pa yung simento. Diyaw nahan. Dili ta nakakapit daw na kayo. Asa dere? Dito daw na. Nakagid din na dere. Oh, matanan. Yan, 12% na lang yan. Aka na kayo nalalang. Ano yung lalang nila kayo? Idalan diri oh. Daam lagi mag-road trip diri. Kana man siguro ikang sayo, siguro na. Tangga, dili pa mga okay. Dili pa ma. Ako, di ka nakalagaan na. Alagaan na. Pa na lang be, kulang sa akong video karon. Tunom na lang sa video. Wala, solve na yung isa ka bowl. Ano, malakabidyo? Oh, ano na lang ka video. Yan, naka-video na tao. Apil na sa racing kanina. Oh, apel to. Ika, mo to una.
Tapos kato dayon yung Divine Mercy. Tapos karon dayon may kamsayon mga sulod ta. Di na na tulod eh. Ang tulog. Isa ram day kadlaw gi-shoot kay. Turun may patabok naman ito ang mahal ko. Makaabot yun dito. Drone yata ito. Pero grabe lang kung may kaso. Kaya pala pa drone ba? Tang-tang sa. Wala. Alawan sa inyo. Naikabit yan. Madaging. Madagag sa kabila. Ito ito. Ah, Dito sa atong dito ra kita kataman kanina, di ba? Nato naganan. ako katong dito. Oh, di siya lang tubos, naram ito dia. Doon na kita dia. Lain ay tagidiyon gani. Iyon. May pag dito na kanyagin. Doon lamang kantayan, naram di una.
campsite guys. Taas gani nga kahoy, dako gani nga kahoy ba? Oh. Balite na. Balit eh. Di balit. Nato balite din muna. Pag naalagi ko kanong mega mo to. Ah, Utol man. ano masayro na dulog dito. Init ko nila. Minsan pag mga alas 4 pagkapinta ko ito, init pa kayo nila. Ah, barangay pa ng Pawan no. Barangay ba na? Oh. May street dancing na tuloy. Tama. Para umba. Ah, okay. Nampawan dahil ni dire ang kaning Camp Zion. Okay, nag-pray sila. Preparation nila for street dancing para ugma sa Mais Festival. Ayun, mananaw ta.